Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo! Oras Bombo Radio, 42 minutos na niyang kalabahay sa alas 4 ang takna sa hapon. Makiksunan mga kabomboan yan ang pagkatod sa mga uluhan sa mga balita karong hapon sa tanga top story. Tulo ka mga suspect patay, human nga misukol sa mga kapulisan ato sa pagsilbi sa warrant of arrest sulod sa usa ka exclusive subdivision. Sa balitang lokal, patay nga lawas kag gisulod og garbage bag nga gilabay sa daplin sa karsada na Ilhana. Sa itong balitang national, one principal, one school policy sa nasod ipatuman human sa isyo sa kakulangaon sumala pa sa Department of Education. Sa balitang international, Trump gipatutukan ang nahitabong panagbangga sa eroplano o Black Hawk helicopter. Sa itong balitang espesyal, sinulat sa kamot nga sulat ni Rizal ngadto sa sakatig balita na diskubre sa Austria. Sa balitang negosyo, pag-usbaw sa presyo sa gasolina, ipatuman sunod simana. Samtang LPG, ni sa kausab ang presyo karong adlaw. Sa itong sports balita, UFC President Dana White gibati ko si UFC fighter Bryce Mitchell gumikan sa pagdaig kang Adolf Hitler. Sa showbiz balita, Catriona Gray, giangkungan ang pailaom sa liposuction. 43 minutos na ang nakalabay sa alas 4 ang takta sa hapon mga kabombo. Ayong hapon sa inyong tanan, welcome sa toang Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Sabado, bulan sa Pebrero ng pizza 1 tig 2025. Nano kagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Aliviola. Kiniusap si Bombo Lemuel Duero karon pagsubay na sa detalye sa itong top story. Patay ang tulo ka mga suspitsado atol sa gilusad nga pagsilbi sa warrant of arrest sa usa ka exclusive subdivision sa Dakbayan sa Tagum, human nga misukol sumala pa sa mga otoridad. Subay sa report sa mga kapulisan, gilang mga suspect nga napatay nga sila Rosendel Arcelias Cañete, Renz Balmaceda og si Norman Saquin. Samtang naangol sa bang ka mga pulis nga gikan sa SWAT team sila si Police Staff Sergeant Ivan Estapayan nga naigo sa bukton nga bahin og si Police Corporal Jason Di Baliad nga naigo sab sa iyang tiil nga karon ana sa luwas nga kahimtang nga gipatambalan sa ospital. Subay sa gihimong investigasyon sa kapulisan, gipahigayon ng usa ka joint operation alang sa pagsilbi sa warrant of arrest nga gimando sa korte gumikan sa duha ka mga kasong pagpatay nga giatubang sa mga pinangita nga mga suspetsado. Nakuha sumala pa sa kapulisan ang impormasyon nga ang mga suspect na kini nag-okupa sa usa ka balay sulod sa Camellia Trails Subdivision, Design Village, Tagum City. Sumala pa sa mga otoridad nga ato sa pagsulod ini nga giokuparan sa mga suspect kalit sumala pa nga namusil ang mga suspect kinungdan nga nahitabo ang maong inkwentro. Nakadagan pa si Norman Saquin sa gawas nga bahin na panaptan kini sa mga otoridad og napusilan patay. Samtang ang kauban ini nga wala mailhin nakasibat. Samtang si Rosendel Arcelias Cañete ang midagan sumala pa sa ikaduhang andan sa sampit ka balay og nakigpinusilay sa mga otoridad nga may resulta usab sa hinanaling kamatayon nini. Samtang usa ka Renz Balmaceda nakatago pa sa creek nga bahin ang nakipinusulay usab sa mga otoridad nga may resulta usab sa iyang hinanaling kamatayon. Nasayran nga dulan 5 ka oras usab ang nahitabong operasyon nga may resulta usab sa temporaryo nga pag-lockdown sa nasampit nga subdivision. Oras sa itong sibihan sa Bombo Radio, 45 minutos na niklabay sa alas 4 ang takda sa hapon. Detalye sa itong palitang lokal na ilhan na ang usa ka babae nga nakaplagan nga gisulod sa garbage bag. O kini gilabay sa daplin sa kalsada sa Manga Street, Barangay Tugbok, Paraper ning Dakbayan sa Davao. Positibo nga gikumpirma mismo nga kabanay ang biktima nga gilabay sumala pa sa kasagbutan nga bahin pasado alas 6 ang takda kaganiya nga buntag. Gila ang mga biktima nga si April May Ongo Visconde, 21 anyos nga residente sa Purok 7 Small Takunan, Tugbok District ning syudad. Nasayran nga ang mao nga biktima usa matud pa ka single mother. Sa pagkakaroon nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa mga otoridad aron nga masayran og unsay motibo sa pagpatay ngadto sa mao nga biktima. Gihatagan ang pasidungog ang duha ka mga nasamdan nga pulis ato sa nahitabo nga engkwentro kagabi sulod sa usa ka exclusive subdivision sa Dakbayan sa Tagum. Gipangunahan ni Police Brigadier General Leon Victor
Victor Rosete, Regional Director sa Police sa Regional Office 11 ug ni Vice Governor Carlo Uy ang paghatag og medalya ug ingon man medalya ng sugatang magiting sila Police Staff Sergeant Evan S. Tapayan ug Police Corporal Jason D. Baliand nagikan sa SWAT team. Gipaygayon ng seremonya sulod sa Davao Regional Medical Center samtang parayon pa ginaka-confine ng mga naiskutan sulod sa nasampit nga ospital. Gisat-usab ngadto sa naiskutan nga bayaran ng mga galastuan sa ospital ug uban pa ang mga bayranan sa ilang pagpa-ospital. Ang mga duha ka mga pulis na nasamdan atol sa nahimong enkwentro dito sa Camellia Trail sa Tagum City human nga gisilbi ang warrant of arrest sa duha ka mga murder suspect. Nakuha pagsaludo ni Vice Governor Oyo sa duha sa ilang kaisog dungan sa malampuson nga police operation. Ipangdala sa balay tambalanan ng unom ka mga Gipangdala sa balay tambalanan ng unom ka mga crew sa usa ka bar human nga nakaangkon kini og minor injuries gumikan sa nahitabo nga pagbusikad kagabi sa damo sa Gateway Mamay Road Lanang. Gilayon nga gidapatan sa mga doktor mga og ang mga paso og samad sa mga nasampit nga trabahante atol sa mao nga panghitabo. Subay sa report sa kapulisan, nahitabo ang pagbusikad pasado alas 10 untak na kagabi kalit na lamang kining sumala pa milanog ang kusog nga pagbuto. Atol sa mga panghitabo sab nasunog pa ang usa ka bahay sa nasampit nga establishmento nga dali usab kini nga narespondihan sa mga otoridad. Sa gilusad nga investigasyon sa kapulisan na nasayran nga usa ka LPG ang posibleng adunay gas leak nga maoy hinungdan sa pagbusikad. Mukabat usab sa 360,000 pesos ang kinatibuk-an nga danyos sa nasampit nga bar. Nasangit sa punuan sa Mansanitas ang usa ka biktima nga nalambigit sa disgrasya sa Purok 5 Barangay Baylao nga Emlang North Cotabato. Subay sa inisyal nga impormasyon, nagiila ang biktima nga si Jesus Tubigan, residente sa barangay Ugpay, Malanga. Sumala pa sa report sa mga otoridad nga nagmaneho ang biktima sa iyang motorsiklo apan nabanggaan kini sa kotse nga gimaneho sa usa ka pastor nga si Lito Delisay. Tungod sa kakusog sa impact sa pagkabangga, nalagpot ang biktima o napadulong sa sanga sa Mansanitas nga naa sa daplin raw usab sa karsada. Samtang nga naangol usab sa mao nga panghitabo ang mao nga driver. Nasayran nga nibuto sumala pa ang ligid sa kotse nga mao hinungdan nga natigayon ang disgrasya. Pareha pa usab karon ang ginimong investigasyon sa mga otoridad kabahin sa mga nasampit nga insidente. Tingkagol sulod sa bilangguan sa Santa PNP ang duha ka mga lalaki atol sa gilusad nga drug buy-bust operation. Sumala pa sa report sa kapulisan giilang mga biktima nga si alias Ibrahim 41 anyos o alias Jose 34 anyos nga mga residente sa mga sa maong barangay sa barangay 23-C ning Dakbayan sa Davao. So bahala pa sa mga otoridad nga gilusad ang buy-bust operation kagabi pasado alas 6 intak na sa kagabhion ngadto sa usa ka panimalay sa mga naisgutan og nakumpiska ang nagkadayang gidak-on sa paketes illegal nga droga kun shabu sa pagpanguna usab sa San Pedro Police Station diya sa Purok 4-A barangay 23-C. Nakumpiska sa mga dinakpaan ang nagkadayang paketes illegal nga droga kun shabu nga adunay kinatibuk-an nga kantidad nga mokabat sa 141,236 pesos. Sa pagkakaroon mga didakpan ng anana usab sa kustodiya sa kapulisan og pasakaan kini og kasong pagsupak sa Republic Act 9165. Oras sa itong si Bianes Bombo Radio, 50 minutos ng inyong kalabay sa alas 4 ang tak na sa hapon. Aking sunan, detalye nitong balitang nasyonal, gitinguha sa Department of Education kung DepEd nga ipatuman ang One Principal, One Policy sa nasod, taliwala sa taho sa Second Congressional Commission on Education kung EDCOM 2 nga nagpakita nga kapin sa 24,000 ka mga pampublikong tulungan ang kulang sa mga school head. Sa usa ka pamahayag, gipagawas karon nga Biyernes si Secretary Sonny Angara mingon nga ang DepEd nagsusi usab sa pag-apod-apod sa mga kwalipikado nga principal sa tibok nga nasod. Sa bag-o lamang nga report sa EDCOM 2 ni abot sa 24,916 ka mga pampublikong tulungan sa nasod ang walay naglingkod nga mga opisyal nga principal. Nakatala ang Department of Health na DOH o 5,789 kakaso sa influenza-like illnesses kun ILI sa tibok nasod gikan Enero 1 hangtod 18 nitoy 2025. Mas ubos kini og 54% sa 12,620 ka mga kaso sa susamang panahon sa nakalabay nga tuig. Sa pagkakaroon usa ang nataho nga namatay tungod sa
ILI karong 2025. Ang nagunang hinungdan sa ILI sa nasud mao ang influenza A, influenza B, rhinovirus, enterovirus, respiratory syncytial virus ug adenovirus. Gitambagan sa DOH ang publiko, ilabi na ang mga huyang nga grupo nga mag-amping ug mag-practice respiratory etiquette karong panahon sa amihan batok sa ILI. Ang mga kondisyon sa respiratoryo sama sa allergy o impeksyon sa respiratory may mumutaas sa panahon sa northeast monsoon o amihan season tungod sa mas bugnaw nga panahon na kana sumala sa ahensya. Kinahanglan nga mag-amping sumala pa ang mga botante sa ipegayon nga pag-shading sa ilang balota alang sa 2025 elections aron malikayan ang pagkatap sa tinta. Sumala ni Commission on Elections and COMELEC Chairman George Erwin Garcia kaniadtong adlong Huwebes. Gipaambit ni Garcia ang insidente sa Sulo ug Makati City atol sa gipahigayong mock elections niadtong adlong Sabado diin mikatag ang tinta sa mga balota. Matod sa hepe sa COMELEC, wala dawata sa mga kinabalota sa Makati City gumikan sa mga apektadong timing marks sa ngilit sa papel. Ang kaduguan sa COMELEC nisgot nga ang ballot paper nga dunay 100 grams matag metro kwadrado makasuyop og makapauga sa tinta human nga mahuman ang maong shading. Gianunsyo sa Sugar Regulatory Administration kan SRA ang pagsuspenso sa Sugar Order number 6 nga nagmando sa dugang nga mga kinahanglanon alang sa pag-import sa mga alternatibo sa asukal ug uban pa mga produkto nga nakabase sa asukal. Subay ka na sa mga kabalaka nga gipahayag sa mga representante sa industriya. Matod pa sa hepe sa SRA nga si Pablo Azcona ang pagsuspenso sa implementasyon na desisyonan sa tigom sa SRA board kaniadtong Huwebes, Enero 23 isip tubag sa mga kabalaka nga gipatungha sa mga stakeholders sa industriya sa asukal. Gimanduan ang Department of Agriculture kon DA na paspasan ang diskusyon sa mga stakeholders. Hinihuman ang mga dagkong grupo sa industriya na nawagan sa SRA nga ikonsiderar pag-usab ang SO6 nga nag-awag sa gobyerno sa pagsulbad sa mas lapad nga implikasyon sa SO kanabahin sa importer o concessionaries. 54 minutos na nakalabay sa alas 4 ng takna sa hapon mga kaigsunan. Detalye na sa itong balitang internasyonal. Gidapigan sa White House ang nahimong nga pahayag ni US President Donald Trump. Gibasol ang US Army helicopter sa habog nining nga paglupad. Sumala pa ni White House spokeswoman Caroline Levy nga ang nahimong pahayag ni Trump maoy subay sab sa mga napadangat ngadto kaniya nga mga impormasyon. Susama sa gikanayon sa presidente sa US nga nakamugna sumala pa og problema sa Federal Firing Standards sa Federal Aviation Authority kon FAA. Parayon sab ang ginabuhat nga pagkuha og update ni Trump sa mga nagdumala sa investigasyon labot sa kolisyon. Labi na nga nakaplagan na nila ang black box sa eroplano. Nagatuang Ukraine nga mamay mumuatras na sa pagigubat sa ilaha ang sundalo sa North Korea nga misalmot sa pwersa sa Russia. Sumala pa sa Ukrainian Special Forces nga sa nangaging tulo ka semana wala na sila nakita mga sundalo nga gikan sa North Korea. Gituhang miatras sa sumala pa kini gumikan sa daghan ang nakabsan sa ilang hanay. Kaniadto nakalabay nga bulan miabot sa 11,000 ka mga sundalo sa North Korea ang nagikatuhang nga gipadala aron nga makigagubat uban ang Russia. Humana sa pipila ka semana ana sa mosobra sa 1,000 ka mga sundalong North Korean ang nakabsan. Una nang gibutyag sa South Korea Intelligence Agency nga wala nakaandam sa realidad nga pakigagubat ang mga sundalo sa North Korea. Rason nga nakurat sila og nahimong target sa mga drones sa Ukraine. 5 minutos na nakalabay sa alas 4 ng takna sa hapon mga kaigsunan mga kabombo. Detalye nyo sa itong balitang espesyal. Na-discover sa Vienna City, Austria ang usa ka sinulat sa kamot nga daw liham nga gipanag-iyahan sumala pa sa nasudnon nga bayani dinhi sa tong nasud Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal. Nasayran nga na-discover sumala pa ang nasampit nga sulat nga maoy gipadala ni Rizal sa usab matod pa ka Austrian journalist nga si Johannes Nordman niadtong tuig 1887. Ang lima kapanid nga liham ang naghatag sumala pa og mga detalye kabahin sa
mga pagbiyahe ni Rizal sa Europa o man nga napatik ang iyang nobela nga No Limit Tangere. Nasayran nga nadiskubrihan ang sulat ni Rizal gumikan sa pagpubliko o napagpublisar niini sa lecture ni Dr. Johann Stackinger o sa Austrian Cultural Anthropologist o Vice President sa Austro-Philippine Society. Nadiskubrihan ni Stackinger ang maong bugtong dokumento niadto nga Setyembre sa tuig 2023 samtang nagpahigan kini og pagpanuki-duki sa mga makasaysayanong liham nga gipadala kang Nordman. Sumala pa kang Stackinger nga nagbiyahe si Rizal gikan sa Berlin hangtod sa Vienna subay sa iya nga mga sulat nga ngadto kang Blumentritt. Samtang nga gikabutyag usab dinhi ang pipila ka mga record nga dunay mga sayop nga paghubad nga lisod tubokon ang sinugdanan sa maong nga paghubad usab. Samtang nga gipadangat usab ni Philippine Ambassador to Austria Evangelina Lourdes Bernas ang iyang pagpasalamat ngadto kang Stackinger alang sa talagsaon sa pagdiskubre nini kabahin sa kasaysayan sa tungan nasod Pilipinas. Sa balitang negosyo, gipahibalo sa Department of Energy ko na DOE nga adunay pag-usbaw sa presyo sa gasolina sa sunod semana samtang muubos ang presyo sa diesel ug kerosene. Sumala ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero subay sa international trading data sa nakalabayng 4 ka adlaw mao kini ang gipaabot nga paglihok sa presyo sa gasolina mutaas kini og 40 centavos ngadto sa 70 centavos matag litro. Sa diesel miusos kini og 1 peso and 30 centavos ngadto sa 1 peso and 60 centavos matag litro. Samtang sa kerosene miusos kini og 85 pesos ngadto sa 1 pesos matag litro. Samtang ang mga pagbago sa presyo gumikan sa daghanang mga hinungdan sa kalibutan, lakip na ang panawagan na ni US President Donald Trump nga ipaubos ang presyo sa lana, pagpataas sa mga inventaryo sa krudo sa US ug ang dili sigurado nga epekto sa posible nga mga taripa sa US, Canada ug Mexico. Samtang ang OPEC Plus sa magsusipag-usab sa merkado sa lana sa Pebrero 3 nga mahimong makaapekto sa mga presyo sa umaabot. Samtang sa pikas bangin misugat karong adlaw ang pagsaka sa presyo sa liquefied petroleum gas kun LPG. Samala sa Department of Energy nga adunay pagsaka ngadto sa 70 centavos sa matag kilo sa LPG. Nagkahulugan kini nga dugang 7 pesos and 70 centavos sa matag 11 kilos sa household LPG cylinder. Usa sa mga hinungdan nga nakita sa DOE ang adunay taas kaniban sa LPG sa pangkalibutan nga merkado. Bilis sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 58 pesos and 36 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 49 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 13 centavos. 43 pesos and 13 centavos. Saudi Arabian rial 15 pesos and 55 centavos. Samtang sa tuang euro 60 pesos and 64 centavos. 59 minutos na niya kalabay sa 4 ang takta sa hapon mga kigsunan na detalyin sa itong balita ng sports. Gibati ko si UFC President Dana White si American fighter Bryce Mitchell kinihuman ang gihimong anti-Semitic, homophobic o transphobic comments nini sa iyang podcast. Giday gusab sa 30 anyos ni American fighter ang kahawd sumalapan ni Adolf Hitler. Gikanayon ni White kini ang pinakadautan sumalapan niya nga nadungog sa iyang intiro nga kinabuhi. Dili sumala pa kini bilib ngadto kang Hitler gumikan sa pagpatayon sa 1 kamilyong Hudyo kaniadtong mga panahon na. Pagpaklaro ni White nga dili sumala pa masilutan si Michelle gumikan kini maoy kabahin sumala pa sa freedom of speech. Sa showbiz balita, gipahibalo ni Catriona Gray nga mo pa ilawom sumala pa kini sa usa ka liposuction. Sigon sa kaning Miss Universe nga makatabang kini aron nga mapakusgan ang iyang confidence. Gipagawa nini ang video sa social media account nini kauban ang celebrity doctor nga si Vicky Bello. Uban na usaban nini ang uban na nini sa video ang kauban ni beauty queen nga sila Michelle D ug si Celeste Cortesi. Dugang pa ni Catriona nga gisulayan na kini sumala pa niya kaniadto nga magpalipo sa likod sa iyang bukton. O karon mao ang tuning o tightening na ang iyang goal. Nakapusab nga giangko ni Cortesi nga nagpalipo siya aya miadto kini sa US alang sa Miss Universe pageant. Ang liposuction mao yung sa klase sa cosmetic procedure nga pagtangtang sa mga unwanted fats sa pipila kabahin sa lawas. Alas 5 punto na antak na sa hapon mga kigsunan na itong balikan mga nagkadayang ulons ng mga balita karong hapon na
Mga top story, tulo ka mga suspect patay, human nga misukol sa mga kapulisan atol sa pagsilbi sa warrant of arrest sulod sa usa ka exclusive subdivision. Sa balitang lokal, napatay nga lawas kay gisulod og garbage bag nga gilabay sa daplin sa karsada na ilhana. Sa balitang national, one principal, one school policy sa nasod ipatuman human sa isyu sa kakulangon sigon sa DepEd. Sa balitang international, Trump gipatutukan ang naitabong panagbangga sa eroplano o Black Hawk helicopter. Itong balitang espesyal sinulat sa kamot nga sulat sumala pa ni Rizal ngadto sa usa ka tigbalita na diskubre sa nasod Austria. Sa balitang negosyo, pag-usbaw sa presyo sa gasolina, ipatuman sunod simana, samtang LPG sa kausabang presyo karong adlaw. Sa sports balita, UFC President Dana White gipatiko si UFC fighter Bryce Mitchell gumikan ka sa pagdaig kang Adolf Hitler. Sa showbiz balita, Catriona Gray, giangkon ang mipailaom sa liposuction. 2 minutos na niklabay sa alas 5 ang takta sa hapon makigsunan maukadto ang gilangkoban sa itong Bombo News and Views afternoon edition. Adlaw karong Sabado, bulan sa Pebrero, pitsa uno ni nga tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Don May Alviola. Kiniusap si Bombo Limuel Duero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!